padayong pagpaambit o katakos o pagpaduol si GMA Regional TV sa mga pinanggang tumatanaw, ipahigayon na usab ang laing hugna si GMA Regional Masterclass Series. Ning higayon na makauban ang bantugan natong kapuso ang multi-awarded comedian o content creator nga si Michael V. Ang maong kalihukan ipahigayon ugma sa alas 9 sa buntag sa Park Lane Hotel nga tambungan sa mga estudyante gikan sa nakalain-laing mga universidad dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Gipaabot ang pagpaambit ni Michael V, aka Bitoy, sa mga manambong ang mga kalampusan nga iyang naangkon nunot sa iyang trabaho isip Philippine King of Parody. Ang duha ka mga programa ni ini si GMA nga Bubble Gang ug Pipito Manaloto, diin siya ang main star ug creative director. Pamatuod lamang kung unsa ka talented ug kamalampuson si Bitoy. Samtang iya na usab ipaambit ang laing naong sa iyang artistry pinaagi sa labing una niyang cinematic and directorial venture sa salida nga family history. Magubad kini sa gugma, pagpasaylo ug pagsakripisyo. Mong mga higala ayo si Piata unya pagtan-aw sa family history.